Oh, tanawa matats, mingaw na po ito Sport. Ang mga libor na masol na lang. Mingaw. Wala na po yung dunggo. Guys. Ito ang mga libor sa unahan matats, na masol na lang. May lang kitag 2 ka bukisda. Sudanon. Oh, wala panagat ha. Schedule na ba na ako karon sa kalumpang mga hatag og isda? Unya karon sa paghatag do ato matats. Wa man tay dunggo oh, mingaw tong palibot. Sa to tirada karon matats, gusto atong tripan karon. Gusto ato ta kay man makakilaw ta. Oh, gahapon pa ni wala isda matats. Aw na isda, I mean ba, uy dunggo. Ora di matidali ron matats. Mga idol. Oy, wala tay kinason mga idol. Ha? Gusto ay madala na to ni ron mga idol, kilaw-kilaw ta ni. Yo, ito panagat. Wa na may dunggo ni. Asa naman yung nagat ni? Mga tats, giugasan pang gusto. Wala. Ikaw butang tol, gambay lang tol. Okay, para tsara dito sa mga kabataang Pinoy. Okay, mga tats, makakilaw na ha? Siya ro ko'y bahaw, mabungkag ani. Karon mga tats, maadto na punta sa Pikas Market no. Atong tanawon dito kung mabaisda dito or kung sa to makauban dito. Ato nagtiyo ko tibok sport ani. Eh wa jud mati ani ron. Domingo ra baron. Ay ang vitamins. Dakop-dakop to putag vitamins na ron matats. Og pag-abot nako sa Pikas matats na ay dunggo na ay isda pero dili amo ang suki, lahi nga panagatan. So ang gihimo sa akong kauban dira para makabugas og makaisda sila, nag-extra na lang sila sa ilang kampe. Maayo na lang gani, kulang og mga libor kaning gahabo adire mo na nakasulod sila bilang extra. Mao jud ni diskarte nato diri matats no, pag wala na tay makwartahan sa Pikas, mangita gyud tag asa ta mapadpad. So ingana ang pangwarta na mo dire, naa o sahay wala.